Sa 209 ubirte naman ang dugo ma. Limit. Blood. Anemic na ako ba? Aga po to sa 209. De? Basta taas ka dugo. 209 ubirte giro. Pero mana mo ni high blood. Hindi ko kayo over. Heartbeat 48. Itra. Ako din sa wano kundi kwa uno tawa nag-isi na sila. Sakyan mo. Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan. Sabi ako diri sa tulungan sa baboy. Kaya itong panauran kuan. Ding-ding. Ama ni mo nahon dia ubos. Di na ni mo ni putulon. Pangbubaon sa na niya. Oh. Sabi sila. Sabab ito ko pag-abi ko na ito. Ito na. Pag-abi kapag na-ito na. Ayaw na nagpahali mo kay rambutan mo na ako. Hindi ko na. Rambutan ba yun Rambutan na Lisyo dito kasi ko. Lang sobra gamay lang. wala, iiro ko na para matupong siya. Dili kaya ako magtanong sa ang good makatulong dili na tulong sa lang sa kuha. Ano ko na mo pa ang gay. Sulod ba mo
Hmm? Ikot-ikot. Nawa dito malansang ba? Lansang man. Sabi doon, dala ko din ako. Ikawan? Okay. Hindi na nagawin. Ha? Ano ba yung ikawan? Hindi mo mabanggan na lang yan. Hindi mo sigo. Ganda. Lagi ng pesan. Ayan. Sunod yung sa kunga. Kuwan ko daw kami. Daw kami yung gato. Ayaw! Auto na. Ito ba? Nilabutin dito. Kamot. Ang gobe, basta mat. Hidap. Ang ganak, ang ganak. Yap, ano? Oy. Udah na. Sarap sila eh. Wala kang ito yan.
Magkano? Wala ba? Wala lang. Dili kubon mo to. Okay. Lokay ba nakatugsok sa kamot? Nawa na dito. Magaling ang kwan. Malun sa... Wag mo? Kiwag mo? Lokon ba?
siya. Yung kaon. Yan. Yun kaya nga banakon. Banakon yun. Nabiyor. May mangyapang buot-buot. Pusoy na. Purulog pa kayo mo. Mapit na boss. Siya, hindi na ito dana. Sa mga nila. Wala isa o. Nung siya nga, bumiro nga. Sinta ba ni bata? Bahot sa doon. Okay, kuhan man. Binota mo siya nga, besas. Kagani ako nga, kanda to 35 ang gara. Walang na yun. Sabi na lang itong kuhan. Kini ako nga kargahanin na pulo, unong kabok, 8, kagulong. Pagbalik niya kay dulo naman niya karga nga. Kasi pagkusoy na. Iyon, 8 nung tulo raman lagi. Siwasuno naman. Tingnan siya nga. Kinsa ni bata oh? Bahot ano. May tubig. Isa lang to, soy. Purol. Kaya dito katawagan ba? Bahot. Kawaha yun eh. Labaw mo dyan siya ka manong kaay. Pag kawagaon lagi na mo itong dito na yung kakot. May gano ganito nila ba daw po. Isa gabi. Kaya silingan inoy. Partner sa inyo inoy. Dito ni Pusoy. Ilaras na sila dito ba? Ano may asawa? Terus ada kusilingan tahu adalah sakit. Nagdugi day ka to ang uli. Tidak tak mau ada kedayan, tidak ada. Sini yang ganit kasi mana ya boleh sini sini. Good evening sa inyong lahat guys. So ngayon kaning BP ni Mother ato na ning dalahon dito unya. Before na to ni dalahon dito ni Mama, ato sa ning BPhan atong banana guys kung okay ra ba ang iyahang blood pressure danhe. So ato sa ni siyang BPhan. Sige Cor, videohi sa mi Corde. Ato sa BPhan si Rere. Ato siya siyang ato sa bipihan si Rere, ayan nato ning dalahon dito ila ni Mama. Okay ra ba ang iyahang
blood pressure danhe. Si Angkong Dandan guys kay high blood. High blood si Angkong Dandan. Ha? High blood to ya kay kuan over kuan. So dali ra kay ni mama makuanan kay ana ra man day na siya. Hindi na itong tublok-tublok ko na. Nagugot pala. Eh si mama makuanan ni kay magkuan siya. Di na siya mag-atuay pa sa center kay naana siya BP nga hatag ni Manang. Kaya kay salamat Manang sa imuhang padala. Awa. Dili nga naman naman. 108 over 76. Sama ni Dok. Okay ra? Okay ra. Okay ra, Dok? Okay ra, Dok? Ini animik, Dok? 100 over 76. Oh, Normal. 108 over 76. Asa sa ako, layo ra kaya. Na, high blood na ka. 125 niya 85. So, atong bata ko. Bagang sino? Nahuman na natong BP si Riri guys. So ato na ning ihipos kay ato na po ning dalahon dito ilan ni Mother kay para ato silang pang check upon dito. Ipang check na to sila dito pero di ko kamao sa kuwan. Ibang bibiyan sila dito pero di ko kamao high blood ba na taas ba nagdugo or okay ra ba na normal ra ba na kalay. Wani nga kuan guys kay kung sa baka ni guys anemic or kung sa ba niya. Dugo. Kaingon si kuling nga palitay ka na niya sa utak. Ato na ning isulod balik sa bag. And nato na rin ta. Pangas na rin ta sa bukid. Ato na ni guys. Pangas na ni Bansi Koreano. Ha? Di nga ni Koreano na ni. Dagat ni pataw. Ang ngayon, binigyan na aling. Sakto na naling imong pitling. Kami ilan ni Father. Oh. Guys. Pwede mo na ang sa rally o na rally. Panyapon mo. Nanihapon na demo. Hi. Please kung sa may mga ganap-ganap. Kaya sa hijong. Okay. Ang lilin. Oh, please ni lilin. Lilin ko no. Please ni lilin. Hala. Lilin. Please ni lilin oh. Oh. Hoy. Duaan naman ang ano. Please ni lilin oh. Hala si Koreano. Oh, nara, please. Ito gawin na sila. Bubuk. Disney pa pa rin. I have something for you, mother. Oh, diyan naman ang ako nang ihatag sa iyo. Manang, salamat tayo manang. Abriha dayon. Abriha dayon daw, BP dayon. Balag dito ka balog high blood ba na? Normal ra ba na? Normal ba ni o abnormal ba? O pa lagi mo yung mga upload lagi. Ba. Sure ka? So, ako na kita sa mga upload. Ang kang jinjin mo na Unsubscribe. Pero nakasapa nag-upload? Pwede. Tingta. Ata nga tao, wag niya giluwas si kau ba no? Ako man yung kuwan karon doktor. Doktor Bok. Kahit kamusta na lagi.
Na nagsak-sak sa kuan. Battery mana? Nalagi tao na naman Naman patabanan nila. Na, battery na ako nang gitaon. Kaya ako na nang gisampulan. Naman ko na pataban. Battery. Na, battery lagi na ako nang gitaon. Ay patanggal ra kung pagkuman. Tanggalon na yung pagkahuman. Sa may pipihan wala to. Lata. Too. Ha? Too. Wala. Wala too. Doy! Doy, ano ganyan na rin? Nag-order na mo cake? Ha? Wala pa? Pagid na ila bukilin. Ha? Di naman ko na siya booking siya. Wala pa may bukit? Dudoy. Mag-birthday na iki. Di ko pagkasal na sa. Mabagis ako na nila. Kaya di ako nurse. Sama ni si Manay. Ano siya? Pasaka pa sa naaw. Ano ko na ko siya? Pasaka gamay. Diha, sabi si Manay nga. Ang sama niya mong doktor nga. Sus, ang sama niya doktor nga. Diha. Sino ba? Uwin. Ano na mother start. Di ba namin? Munang pinaka-easy nga kana ang BP. Di ka na mag-atoy sa sinter. Siya pakuha ka dugo. Di ba namin nato na? Hindi na to ah. Kapag man gida ni kuan kana mo. Tanggalon na rin ang battery. Tanggalon gid ang battery. Hmm. Sana na nga siya ma 199 over 105. Di nakakuha ka sa kage. Kasi kukuha na ah. Ana-ana ba? Sa pwede kay i-plaster na kung kuan. Taya mo ko na kung kuan. Tuhod. Andi lang kuan. Di man mo pwedeng bipihan? Klaruha be. Klaruha be na mo. Pareha ni Koreana ba? Sama di pa. Pasampula sa kumadi. Pati Katura ka na kuan. patistinga sa kumadi. Ah, ibutan ko pa yung kamot. Singgita siya kay nahugot ko. Ada na ora na. Ya, i-plaster ka na imong kamot ikahigda. Ya, iana siya manang ana siya ba? Sorry. Iwan. Hindi ko na siya kakita, guys. Nanihapon na ka? Ang sudan? Ha? Wala? Oo, yan. Nga naman man mo nagsudan. Nyaway siya. Wala na palit si Lula di ay? Ha? Oh, na sa tindahan. Pero nagsudan ka, wala. Bandi. No, nawa tayo mahimo diya kay Nuno ko no. Isulod naman na Matanggal man. Bali na ko man mo. Balik. Ano ba? Di man. Di man kay ang kuan man dai na nimo dinaoy balikan man na nimo diha. Sa lugar. Sunod na. Natakdan lugar na siya, Pin. Na, datangan siya. Pero nga diya sa pagdanaw sa imong gitarbaho ayaw dito sa sige sa mali nga doktor nga putburon man ni karong. Hindi ka na iana imong kamot mama oh basta mag Di na na iwan. Ay, Kuan to kong cellphone kay ang video ta. Video ko. Dali ko kaya madugangan na akong video ba?
dugay-dugay sa ako. Basta dong basa-basa. Hundred ra. Human ako. Picture iguan. Buang ayaw picture, video ba? Ay, pictura. Ano? Dali naman, ko kayo na human na. 209 gid siya overtin. Sa man nga. Sa 209 overtin. Sa man nga dugo ma. Limit. Blood. Anemic na ako ba? Aga po tayo sa 209. De? Basta taas ka dugo. 209 overtin gid. Pero umana. Ano yung high blood? Hindi ko kayo over. Ang heartbeat. 48 ra. Patay. Kasi kuha na siya ka nag-inom-inom sa imong lusartan. Wala bitaw kayo. Ay, sas! Nga badlungon lagi ninyo lagi. Umang lagi na. Kabalo ka nga maintenance na ginanimo nya imo nagundang-undangan pag inom. Nahagad mo naman. Dali na ka. Kes. Ngay 5 din day, ngay 5 mamalilin. Day ngayon am day. Day ngayon am mamalilin, ngayon am. Ngayon am ba? Nahay. Rig. Halagi ubo. Halagi atang giubo. Malit am day. Dali na to. Next, kay humana yan ni Papa. Dali na. Kwanto ya 145 over 120. Ha? Nya yang heartbeat 93. 93 yung heartbeat. Nya si Jinjin na po. Next. Kini siya nga kuan guys. Kini siya nga BP. Kini nga package akong nakuan gikan ni sa gawas. Muni saksa. Gipadala ni Manang. Saksa mo. Gikuan ra niya maong dali ra siya naabot. Duha man ka box. Ha? Nauna kay ni siya kay gipauna niya kay basing kunog di na masigo sa bata ang sinina. Ay ganahay pa niya paan. Oo. Nindot kay mga bibiro na mga kuan ba. Nya, sinina dayon. Sigo pa. Dako. Lahi man gud ang sinina sa gawas kay dagko. Lahi ang sinina sa dito sa gawas ug dinhi sa ato kay. Over 87, 53 heartbeat. Kari nga ra tamang. Relax ra.